Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanano. Karon deno ato na sang ipadayon ang laing sumpay ni Sugilanon o sa dili pa. Ako masakon na itulong nga nag-comment si Isa Alcosaybi. Salamat sa kanunay admin sa mga sumpay paspas kayo marag pinusilay sa Batang Quiapo. Amping maugyod. Salamat kayo no Isa Alcosaybi o kang lead segment. Hello sir, idol. Thank you kayo sir. Salamat din kayo sa pagpaminaw no. Ladies Heaven o kang Mary Jane Sabroso. Hello po, always listening from Kuwait. Shout out sir, thank you sa ani nga drama listening while nagalimpyo. God bless. Salamat kayo no. Shout out Mary Jane Sabroso. Okay, dito maglangan niya ang sumpay ning Sugilanon sa gugma nga naguluhan. Ayaw akong tudloi nga dili ka na higugmaon. Sinuwat ning Lane Pino, Part 10. Nakasa ako ni Dick. O sa imong mga ka-boardmate diha. Labi na gyud nimo. Gretel, Ingon sa dili na ko kaya gining kahigpit o gibuhat ni Mommy Emily na ako. Labi na gyud nimo. Ang dili na eman. unsa? Og na-okay ko nimo. Ibisa sa tanan mong nahimo para na ako. Sa pagluwas mo sa kong kinabuhi sa makadaghan nga higayon, gibaliwa lagi ni Mommy. Og wa gid diha daging pili. Wa gyud eman. DJ Hello? Relax, relax. Hello? Gretel? Hello? Hello? Galit ka na ba ito? Nanong ka? Sa may kayo ang buhaton. Mo-return call ka ko niya. Maayo ka. Sorry kayo, pamaning. Huwag ko magkatawag ni mo gabi. O tingali nagpaabot ka sa akong pagtawag. May importante lang ko nga ibuhat pa. Kabahin sa akong requirements para sa graduation po. Pamaning, hello? Magbati ba ko ni mo pa? Pa, Wagay angay nga kabalat ka anong pangayuan ug suri na ako. Tinuod man ka nga may importante kang yatiman diha para sa imong graduation po. Ug bisan pag mamakakatingali na ako sa matuod ng hinungdan nga wag ka makatawag. Ang ako lang nga ako lang gyud nga ipahinomdom nimo dong Iman. Ligay lang gyud si Day Gretel. Namati ka ba na ako, Eman? Nabati ba ko nimo? pamaning. Salamat dong. Kay naglaom yun ko nimo. Kay misalig yun ko nimo. Ngay mong tumanon kung unsay akong gibaod nimo. Ang iyang tinubagan. Murag. Sa labtunon kayo. Diyos ko. Hinaot nga isilsil sa limpatakan ni Iman ng akong gibaod niya. Naunta. Sundon yun niya kung unsay akong gibaod. Nadili unta niya ginisupakon. Bisan pag nasabot kong lisod anang niya ang pagpakigbatok sa hilom o gitako niyang pagbati alang kang Senyorita Gretel. Niadtong mga higayon nga dinhi pa siya o gikauban niya ang Senyorita.
Paselo ako. Oh. May pasali ko na mong dili ko ikaw supakon. Apan karon pa na ako sinati. Nga sayon ang pag-ingon. Apan lisod ay kining buhaton. Ilabi na kay si Gretel ang kanuday nga gipangita o gibando sa akong kasing-kasing. Nga higumaon. Unsa may akong buhaton Ginoo. Nga mapakigbatukan ko kining pagbatiya. Nga dili ko dagko ini. Unsa man. Kay dili sayo nga tudluan ang kasing-kasing sa pagsaykoy sa pagbati. Nga mo'y tinurin ining gipiting. And trickle of some time. Miagin ako lang imong sinati karon man. Usa man tao nga wa magsinati ini. Sayo na kayong ingon nga mauni ug wani bata. Kay di mo ko sila ang intungdan. Apa nato nga maoy nakasinati ini. Ambot lang. Labi na nga sama nimo nga sukad. Karon ka pa man kadi igbati ug ini. Sa sinugdanan pa. Ako lang gi pakigbatukan kining pagbatian eh. Apan dili sayon. Dili di sayon. Kung dili na ako kaya. Bisan pag kung wa na ako daman nga mubati ko sama ni ini ngadto niya. Ni Senyorita Gretel. Wa mo kay katungod sa pagtudo nimo man. Kuno si angin mo baton. Apan silong gisugid ako. Kung anong bauran ka siyong papa nga igbaon si Gretel. Apan wa sila ilang tao ang imong kayuhan. Na dili mitabo kanimo ang iyang ikabalakan. O napanglantawan na niyang imong dangatan kung makikugmaay ka mo si Gretel. O gani, bisan ako nga dali suwito niyang duha ni Gretel. Sa inyo lang mga isultihang duha. Sa nasabot na ako ha. Isan sa tinanawan ninyo sa sukusa. Nagsama ang gibati man. O wag kini kalainan sa kayo o gasolina. Na kung magkaduol, gilupugan. Sila gyud. Pero ang nakapan ng god, bangis ang tao. Madamtanon ang tao tungod sa garbo. Nga kung usa maunta ang angagi kanini papa ni mo maning usa inahan ni Senyorita Gretel. Ilaron ta to o kabayan sa nangagi. Nga angay ra usab gid unta nga ilang idubos kalimot. Ug dili angay ang himuon nga daman nga mao hinuoy na kaingon. Ikaw si Gretel nagantos. Kay digil unta angay man nga tungod sa maong pahitabo. Kamo na hinuon lang magantos. May mga higayonik na mupatigbabaw na ako ang gibaon ni Papa Maning. Apan sa higayon nga makita na ko si Gretel. Ilabi na nga, diri siya musumbong ako sa iyang mga problema. Bation ko kaluin niya. Kung mga kinahinungdan nga, dagon gid kun ining papatia. May panahon ka pa man. Kay wa pa mo magka dinayganin ni Gretel kung unsa gimatuod yung gibati sa susa. Ikaw ra gyud ang makadesisyon. Samtang sayo pa. Kung kinsay mo sundon. Si Papa ba rin maning o kung usabay mando si mo kasing-kasing. Paminaw din siyo. Kung wag itugot sa university, nga magstay ka sud sa campus aron magpaabot sa pagawas si Gretel ug sa pagkahuman sa iyang klase. At least naang kagawa sa gate magpaabot niya ug magmonitor mo niya. O masiguro nga dili makalakaw bisan asa. Bugo nga din siyo. Dili maggamit og utok. Di makasabot. Si Ralph kining mitawag.
Sayan tuyo. Ay, yun na. Ay, husto. Murag... hello? Good day, Madam Emeline. Nanawag ka? Pasensya, Madam, kung nakadisturbo ko. Ay, wag ka makadisturbo, Mr. Varona. Salamat kung mao, Madam. Nga nung may tawag ka? Kuan, tining... May nungdaron unta kong tuyo ni mo, Madam, kung hatagan ko ni mo higayon. Dritsog sulti kung unsay tuyo. Kung mahimo unta, Madam, kung dili mo ikasuko, kung dili ko makadisturbo ni mo. Bisitahan unta ko ikaw diha sa mong office. Kana, kung okay ra, o kung imong itugot. Okay. Magpaabot ko nimo diri sa office. Tinuod ka, Madam? Nabati nimo kung sa akong gisulti, di pa? Magpaabot ko nimo karon dayon. Okay, Madam. Thank you, Madam. Karon dayon. Buwanhan ako. Tigid masud sa akong utok nga akong gistadyan para sa semifinal exam na mo. Builugid ang palagkoy ni Gretel sa akong hunahuna. Gretel, ganun ikaw pa man. Ganun... Oh. Si Gretel kininanawag. Hello? Gretel? Man, hindi ka. Lagi ka mo eskwela. Ha? Ako wa pa ko gialaw sa admin nga mo report balik sa klase. Ana na ko pa-reporton kung hingpit na nga mamayo nga akong samad. Dali ba okay naman ka? Maayo naman ka? Oo. Unya? May tuyo ka? Karon pa ko mahibaw nga wa ko'y klase sa last 2 subjects na ako sa hapon. Kung dili pa ko gusto mo pa uli. Ako lang yun nga ipahinumdum ni Modong Eman. Likay lang yun si Day Gretel. Man, are you still there? DJ Lax Remax. Kuan. Kung dili mahimo, ayaw na lang. Mulakaw lang kog ako aron magbalabay sa oras before ko muuli. Tempa, di ba gididaan ka ni Senyora Emeline nga mulakaw bisan asa for security reasons? I don't care. Gretel, Sige na, bye na. kadit. Wa ka makadungog. Bye na. Pero, Nyorita. Senyorita? Oh, Gretel. Gawas nga may nagmonitor o nagbantay nimo. Dili ko gusto nga magproblema ka ni Senyora Emeline. Kaya tingali niya kung mahibaw siya ni ini. Nga, basig mahibaw siya nga, nakikuban ka na ako. Dili ba maingon kong bye na? Dili ka makasabot? Sorry. Bye na. Sige, bye. Mahibaw ba na yung nagbantay o monitor na ako? Kung mangita akong paagi, na di nila mahibawan nga mugawas ko sa campus? Gretel, dili maayo nga magawas ka nga way magsunod og maguban nimo nga gwardiya nga gipabantay ni Senyora Emeline nimo. Wala kilabot pa, ana. Ako din ang problema. Bye na. Buan manggod kining Ang ako lang unta to, nga doon ako ikastorya o masumbungan sa akong mga problema. Nga may mamati na ako. Nyorita. Hello? Murag naputol na. Hello? Nyorita? Hello? Ay, pastilan. Naunsa man ni siya. Dili mayo nga magawas siya nga maginusara lang. May nagtinguha sa pagkidnap niya. Tingalo niya simba ko. Usa may akong buhaton. Usa man. Kalain niya.
Lain kayo siya. Abi na kung makarelahe ko niya. Abi na kung return call siya na ko. Pagpaulian ko niya. Taon-taon na kung napaabot og namasing na matawag siya. Pero wag yun. Lain kay ka, Eman. Lain kayo ka. Sige lang. Okay ra. Nga naman di ay. Bitaw. Nga naman di ay. Oh. May nitawag. Oh. May return call si Aman. Hello, Aman? Hello. Ayaw paglakaw nga ikaw na. Bahala na lang. Kuwat ako diha. Ubanan ko ikaw. Paabot ako diha. Tinuod ka, Eman? Tinuod ka? Ubanan ko ikaw. Paabot ako diha. Tinuod ka, Eman? Tinuod ka? Sorry kayo, Madam Emeline, nga nalangay ko. Ug wa makatawag aron makapahibaw nimo nga mirespan ko sa ka-vehicular accident while nagpaingon din Then nanawag pa ko sa station aron may maka-take over nako. Ug nagpaabot pa ko sa ilang pag-abot. Mo hinungdan nga. Ikaw ang nakig-appoint nako, Rod. Givalue unta nimo ang time nga akong gigahin para nimo. Usbon ko, Madam. I'm so very sorry. Bisan makapila ka pa mga sorry, nakahimo ka nagsayop. Ug dili na kini matuis pa. Madam. May uyon kong makig-appoint ka nako. Kay may tuyo sa kunimo. Mao ba, Madam? Unsa ka na? Ikaw mo'y angay nga muuna agsulti kung unsa imong tuyo nako. Kuan. I mean... Dili na ko angay nga magligoy-ligoy pa, Madam Emeline. Bisan tuod, kung hisabtan mo na siguro, kung unsay akong katuyuan nga ugbot ko makigsuod nimo, ug mismo ni Gretel. Di ba matod mo, dili ka na magpaligoy-ligoy pa? Kataas na si imong gisulti, pero wa ka pa makapamayag si imong tuyo. Sorry, Madam. Igo na sa pagsigig pangayog sorry. Sulti. Madam, interesado ko ni Gretel. Nagkagusto ko sa imong anak. Ug maghinaot ko nga dili mo kini ihikaw ka nako. Wa ka pa gyud ay makailan ako sa hingpitural. Wa ka ba di ay gihapon makasabot sa kung kipakitang lihok? Diha nimo ug mismo sa imong amahan nga si Attorney Maximiano Varona? Madam. Muprangka ko nimo. Aron dili ka maglaom. Wa gikoy salig sa tanang mga lalaki. Kay managsama ang tanang mga lalaki, mga bakakon sila o mga mapahimudsanon. Maong di ka gyud makalaom, nga muuyon ko nga ikaw ang mambahi mong hinigpugmas sa akong anak. Dili gyud. Unsa? Madam. But anyway, tingali there's possibility, maybe, sa pagpangligid sa panahon. Kung matabangan mo akong matuman ang akong panganti o tinguha, nga makapanimaus niya. And who knows? Ma-appreciate ko ang mahimo mong kontribusyon sa katumanan ni ini. Unsay buot mong ipasabot, Madam? Kay ako na mismo ang muhimo og lakang og manimahos para nimo. Ako nang ipasalig Stop nimo. it, Mr. Varona. You cannot convince me by saying this and by saying that. Dili gyud ko maka-appreciate og istorya og pasalig lang. Kay na-immune ako, ana. Na-immune ako sa nakalanlaing pasalig, pagpaggarbo. Apan sa kaulayan, after all, why nahimo?
Then unsa may imong tawag ana? Dili ba pagpanghambog lang? Ba't lahit ko, madam? Kaya na kong... Again and again, stop it, Ralph. Keep your mouth shut. Kay matod pa kung daghan ang istorya, daghan usab nga sayop. You can take it or accept it as a challenge. But if you can do it, you need to do it. And I want results. And although, dili man kung makapasalig ni mo, kung makahimo ka, but mahimong makuha mo nga kung simpatiya. But ni Gretel, I cannot guarantee nga, I cannot assure you. I will accept the challenge, Madam Emeline. Really? Unsay akong buhaton, madam? Tell me, unsay imong ipabuhat na ako? Buang nga, hungog ka, Ralph. Danny Max, Wa mo ba mauna-una kung unsang imong sayop? Ha? unsa na? Wa kay kalainan sa usa ka inosenteng baka. Nga hinigtan ang ilong o gibira-bira ni Emeline nga imong agahon. Daddy, Kung buot ka niyang ganuyon sa wa o sa tuo, sayon ra kayo alang niya ang pagpitad nimo. Ug pagpasunod kung unsay gusto niyang imong buhaton. Ug mao kanay nakapahungog kanimo, Ralph. Ug mao kanay nakapaubos kaayo nimo alang kaniya. Kay sama da nga miluhod ka sa iyang atumbangan. Yan ang Madam Emeline Guerrero. Bugti sa walay kasiguruhan nga maangko nimo ang iyang anak ka si Gretel. okay lang, Dad. Okay lang. Hungog ka! Gago ka! Daddy Max, hungog na kung hungog, Dad. Ba't karon lang kong maingon ini? Karon lang kong mahagit tungod lang sa usa ka babae. And I mean it. Nagpakauwaw ka lang sa atong bansagon, Ralph. Nagpakauwaw kang. Shit! Bullshit! Wa ka lang masayod kung unsay diya sa kunahuna, Daddy Max. Ba't akong ipaniguro nga mulampos makog sa dili babag si Madam Emeline nga makuha ko si Gretel nga iyang anak, whether they like it or not. Mahitabo na ang mahitabo. Gago nga pagkaanak. Hungog. Tungod lang sa usa ka babae. Magpailawom sa ni Emeline Guerrero. What a shame! Usa ka Manuel Urdaneta ang buot ni Madam Emeline nga ipapangita niya sa gago kong anak. Mao ba di kini ngan sa taong miguba ni Manuel Urdaneta. Ay, unsa neng? Manuel Gonzales Urdaneta di ay ang kinatibukan og matuod mong nan. Di ay Manuel de Socorro. Oh, Ensyong. Ay, kung mao. Kang kinsa man di ay nga apelyido ka ng de Socorro nga gidaan ni Iman. Kang landa ka ng apelyido, Ensyong. Yolanda Dumaging del Socorro ang kinatibukangan ni Landa. Pero gano'n. Naunsa mang pagkahitabo, nga wa man di ay na magdasa iman sa imong bansagon. Ngano? Dili mo ba di ay siya matuod nga anak? Akong anak si Iman, Ensyong. Anak na mo ni Landa. Pero nganong naingon ana man nga... Gawas nga dili kami kasado ni Landa, Ensyong. Tungod usab sa kahadlok o kabalaka sa kanhi panganti ni Emeline. Ngayagi kong pangitaon o panimaslan. Nga gusto niyang makita nga magkamang ko sa yuta o
magpakiluoy niya. Uban usab sa kerbo nilandakan ni sa batanon pa. Di ang gisairan ko siya nga dili siya ang una kong hinikugma. Ug kanhi, may babae kong hapit pagkamati. Natandog ang iyang karbo. Hinungdan nga, wa niya ipada ni Eman ang akong apelyido kanhi nga Ordanita. Maubaning. Unsa gudi ay. Kamabalo kung sila ni magtaagi, no? Hoy sama ka abubuan silandakan ni Ensyong. Diyang nagkasinabot mi. Kaya usab sa yung una nga nangamural ko niya aron lang may ikahulip ko sa kanhin ako hinigugma nga mao si Emeline. Ay, daliit. Naglibog ko. Nahibaw ba si Landa nga Emeline ang ngahan sa imong hinigugma nga mao si Senyora Emeline? Gilimdan ko siya sa matuod nga nga ni Emeline siyong. Gipatuon ako siya nga Isabel ang ngan sa kanhin ako hinigugma. Ayon sa godi ay neng. Kung dili kay kana lang siyong. Nagkasausab ko mismo ni Landa. Bisan nagkatipo na kami. Kaysa pagkatinuod, bisan kung may anak na may ato higayon ang mao si Eman, huwag mawa sa kung una-una si Emeline. Kay bisan pa sa masakit na panghitabo, tali na mo. Mahal ko kihapon siya. Kay alang nako. Si Emeline ang tanan alang nako. Siya ang akong kinabuhi, Ensyong. Maubaning. Kalo o di Landan, no? Nga sa ato pa, bisan nag-uban na mo sa pagpuyo suod sa usa ka bay. Kay Senyora Emeline pa di ay gihapon ang imong gihigugma. Oo, Ensyong. O dili kay ana lang ang akong sa nga nahimo niya. Ha? Kay doon na pali ay unsa man? Kana nga ni Eman, komposisyon ka na sa duha na mo ka nga ni Emeline. Mao ka na ginganlan ko siya og Eman. Nagikan sa Emeline og Manuel. Eman. Ginoo ko. Nabalaka ko nga niya atas sa sud sa sinihan mag-apot, Gretel. Ang ako nga tingali, may nakila na tunga niya usab din hingamitan o sa salita. Labi na sa naausab mag-eskwela sa university din tamang tungha. Mo ni hinungdan nga niya atas sinahan sa uptown. Tungod ikilayo naman din ang campus. Tuwa man kini mahimutan sa downtown. Ang ako, magbabahay ka. Ang lalaki ko. Dili ko gusto nga dili mayo ang hunahuna sa mga tao. Kung tingali makaingon ka nga, akong gipahimos na nga imong pagsakit na ko. Dili mahitabong masud na sa kuna-una, Eman. Tungod kay ang labing mahinungdanan alang nako. Nga doon ako'y kasulti-sulti. Nga naitaw nga anda mamati o makahatag og panahon nako. O gusto pa, wa man tayo ang gibuhat din eh. O dili sa tingali nga ang mag-uban sa sud sa sinahan nga babae o lalaki. May relasyon na lang yun ang tanan, diba? Dili man tingali ingon ana. Oh. Namati ka ba na ako, Eman? Oh. Namati ko ni mo, Gretel. Salamat. Naaman tuod na ko ang tanan. Ug mahimong mo bakasyon sa bisan asa nga nasod na akong gusto. Apan dili na mo'y makalipahin ako. Ang ako, ang hingpit na kagawasan. Nga may freedom ko bisan unsay akong buhaton o bisan unsay akong desisyon. Unless nga sayo pang akong himuon. Ingon ini ka-board ang akong kinabuhi, Eman. Kaya wa ko'y suod o way kasulti-sulti.
Og wala ang giatubang. Ang eskwelahan ra, o ang among gipuyan. Tungod kay limited ang kagawasan nga gihatag ni Mommy Emily nako. And I'm not allowed even nga makigmingkod bisan na lang sa akong mga classmates. Bisan dito sa mansyon. Tungod kay hugaw na kayo yung huna-huna. Way pagsalig si Mommy ni bisan kinsa. Og may hinungdan nga nagpasalamat gid ko nimo. Nga lahi ka sa tanan. Nga naa ka, nga andam ka kanunay. Dili lang sa pagsabot na ako, apan. Andam usab, bisan sa pagpanalipod na ako. Right. Okay, yes. 2 photos. One from this direction, and then one from this direction. Hilak siya. Then surprise, and then we leave. Yeah? Kunasayod ka pala, Greta. Kunasayod ka pala. Ay, hapit na madali mahurot ang sa Tagalong tuba sa pagginay-hinay natong inom nen. Madag di mahurot nga. Ang imong tinagayan. Ang dakon na mas baso mo imong giagan. Dili na madalig kahurot nga. Gihinubig man nato ni ginom. Punan pang tag-baso. Lokon talang ni ay. Pahinon nato. Maon naman lang dede ay be. How masagod ni sige tag-inom o nga way istorya. Kaya kaayong matot anta. Ikaw yun siyong imo manggibali. Gitoyo ka bitaw to neng. Saan sige malang tag-istorya ini. Una, way padangog. O dan nakaayo ang tutunlan nato. Bebe, doon ang tag-inom. Ay, pastilan mo, Insyong. Sige. Be. Pagkatanlas. Doy sabon. Lahi ragyon ning tuba sa ato ninno. Pure yun. Nindot kaayong tadam-tamon. Lahi naman yun din his ato kay wa may sagol. Bago man pirmi ang tuba, tamis pag yung kaayo. Lahi ragyod. Pero neng, mas kaning mag-istorya tag-tinood. Wana si Insyong, hubog na yun. Hubog ba, oy? Ayan ato ba? Kay niya, nagkasulti naman yun tabahin ni Dong Iman o ni si senyorita. Kung saan ang emosyong, hinubog na yun na. Tanaw pang pananaw na koneng. Nagpondo pa ang bukid. O sa pa, mahubog ta ining tuba nga katamis ini. Uy, ano god nga dili makahubog? Tagay na po taning. O na po ng isoya. Kaya naapagay matilo ko. Ibali na sab ni mo ang istoryasyong pagkasiaw yun ni mo. Pagkawa sa kalay. Paminawa sa kuning. May istorya naman doon niya. O nga, kita rasang duha niya sa inyo. Ang ako, nga, mangutan na lang doon ko ba? Unsa man sab na? Tingalig hubog na ka ha? Mukalit ba dayo naglikoy ng istorya ni mo maubog ka? Mukalit lang simang. Imbis karsada ang istorya, musakas bukid. Pamati sa kuning. Ako sa mga tanak ko ni mo. Ay, unsa man na? Ikuan ba? Sulti lang doon sa tinood, ha? Kanang may lipod-lipod. Ay, ikaw ba siyong? Diretso ako nang imong isulti, God. Ug unsa nang imong ipangutana diha? Diretso. Neng, sa ako bang paminaw pa? Ako lang niya. Ay, kana bitaw na.
Ditan bitaw nato ang usa ka tao. Bisan gani diha sa sud sa room sa eskwelahan. Bisan pag-ingnon na nimo mga bata nga way mangopya. Mangopya dyan. Dili ba? Hubog naman kas paminaw na kosyong kay daghan naman kayo kag pasikot-sikot diha. Hubog baray. Pamanganit ka init ng akong tungkal. Saywa nga. Kapuha na ng tapay ni mo. Tapay ba eh? Mura kay hubog ninda. Kay tapay na itawag ni mo sa akong tungkal. Ay wara na sa istorya ni mo nga imog yung balihon. Mangutana sa ako. Kubaga sa ako. Ay unsa lagi pangutana ni mo? Pangutana na. Tuan ba? Wa man ta dito sa syudad. Ni amantas atong pinalanggang probinsya. Sa bukid. To amang yun si Don Iman o Gretel sa syudad. Kung simba ko, ay radyo ras dili inood. Kung magkasinabot yun ang duha, mosopak yun ka. Ay, naunsa taon kasyong, ay, naunsa ka man taon. Nagkasulti naman tabahin. Tubagasa ko ning tubagasa ko. Dili sa ingon nga. Nagminaot ko insyong. Pero sayod ka kung unsang batasan ni Senyora Emeline. Nakaila ka na niya. Kung unsa siya kung magdumot. Buhaton kini ang tanan aron matagbaw siya. Dili ba? Kaato pa. Supakon yun ni mo. Oo. Supakon yun. Kay taas kayo ang gintang sa among kahimtang insyong. Ug dili kay kana lang ang hinungdan. Nanganti usab si Emeline nga manimahos. Musugot ba lang day ko nga si Iman nga akong anak mao'y magantos? Okay ra kung ako lang insyong. Dili lang si Iman. Pero gawas nun naman sa Senyora Emeline. Dahil naman patay ang iyang bana. O silanda, wa naman po. Kung hatagan ng higayoning, nga magkatakdo pagbalik ang inyong pagbati ni Senyora Emeline. Sopak ba di ay gihapon ka, nga magkasinabot sila si Iman o day Gretel? Musopak ka ba di ay gihapon? Ha? Maneng? Bye-bye, Neng! Offline kiss! Ay, pastilan ni mo, insyong. Paghinay, ha? Kay maumod ka. Mura ka namang gudihag, nagtsatsa nga naglakaw. Neng barok! Neng sayawa, Neng! Unsay limbarok? Limburak! Siya, Neng! Ay, si Insyong. Ako kay kalainan kung mahubog og dili. Kung dili makainom, buutan kayo. Makainom na gani. Way sama kasiyaw. Ubahin siyang giingon nga kung mutugot ang higayon. Nga magkatakdo yun pagbalik ang imong dan o mailan ko niya nga ako maukini. E pulos na kami gawas nun o wanay kabilinggan. Wanay lain o labing mahinungdanon alang nga masayra niya ang kamatuoran. Nga inosente ko sa gipatuo siyang amahan kani. O dakong sayop ang iyang pagtuo nga nakasako sa among relasyon. O gabisan pa man sa iyang pagpaantos nako. Hangtod karon. Mahal ko pagyapon siya. Ay, nagsamok-samok na sa dako ni Tawhana. Hello, Mr. Barona. Hi, Madam Emeline. Gitawag mo na sa akong Mr. Barona.
Madam, malipay na ko kung tawgon mo ako sa kungan nga Ralph, madam. Ayaw kong tudloi kung unsay akong ingani mo. Kaya di ba si Mr. Baruna o Ralph usada, right? Yes, madam. So what? Nag-usi ka lang sa kung time. Sabay toyo mo. I'm sorry. Unsay toyo mo? Mao ni ang akong giingon nimo last time nga nagkasulti ta. Na kung doon ako'y angayang i-ask nimo regarding sa background and even necessary informations about ni Adtong Manuel Ordaneta, magpakisayod gud ko. Di ba giingnan ta naman ka nga kung doon na kay tuyo na ko, direct to the point kang mangutana? I'd like to ask these following informations about... Sulti aron mahumanta. Unsa ka na? Nagbalik-balik lang kahapon siya pagpangayog mga basic information about ni Manuel. Sa kagikan o diin kini magpuyo. Iya lang ko nung deklaro, di-verify ang tanan nga ako nang narelay niya. Although nga pagpakita kini nga sigurista siya nga kini nagmatuod nga naglihok siya. Pan very boring tawana. But di na lang ko mo relay niya. Magsuho na lang gapon kong agency nga mooy mo trace o mulukit ko na hain karon si Manuel. Kung buhi pa pa siya, o gikutkot na sa ud kay patay na. Makalagot og labing hilas nga Madam Emily Guerrero. Kung nagtuo kang maander ug makontrol ko nimo, nasayop ka. Kay kabahin lang kini sa akong pagpakaroon ingnon aron musalig ka nako ug matuman kog unsay akong mga plano para ni Gretel ug alang nimo mismo. Jutay lang pailo, Ralph. Jutay lang pailo. Kaya mo lampos kagyapon sa imong katuyuan ug mga plano. Mulampos kagyapon. Tagsara kong muhangyo ninyo, bro. Ug wara kini kung itandi sa kong nahimo ug natabang ninyo. Basta, muna ka na ang verified informations nga akong nagather. Gikan sa mapahitason ng Madam Emeline Guerrero. Kabahin ining tawhana, naginganlan og Manuel Dumaging Ordaneta. Kung doon ako yung mga bagong mga informations nga related niya, nga makatabang ninyo sa pagpangita og pag-track ni ining tawhana, mutawag na dayon ko. Okay, bro. Okay. Salamat. Except, we actually took my feet off. Nagatawag si Gretel human makapahayag sa iyang mga problema. Sorry, maybe just, Sa iya kayimtang uban ni Senyora Emeline. Gaya gina. Composition that we mentioned, you know, so don't be afraid to, back up a bit if you have to. Huwag ko magdahong nga ingon din ini ang iyang sitwasyon sa ila. Yeah, probably. Bisan, nanda kanila ang tanan. Sa lagtod ng pagkaswerte. Dayan-dayan na gini ang kwarta sa kinabuhi. O makahatag kini og kalipay sa financial sa aspekto o paginahanglan sa kinabuhi. Pero ang kalipay nga iyang mahatag, lumalabay lang o dili hingpit. Sa makaroon sa ikahimtang uban ni Senyora Emeline. Bisan og niom din isud sa sinihan. No. Apan, inig-reflect sa hayag tumang niya. Mulot
gid ang iyang kagwapa. Masayad ko pala, Gretel. Kung si matulad magibati para nimo. Kung sayad ko pala. Kung akong mahimo lang. Dili na ko gusto matapos pag kinahigayon na. Nagikauban ko ikaw. My name is Natalie. I'm with the Forest Service. I'm in safe hands now. Oh. Faith? Nakamata This is siya. Natalie Pritchard. I'd like to report an Eman. Gretel. Ay, sorry. Nakatuog man di ay ko. Wala problema. Okay ra. Salamat nimo. Salamat sa imong kaayo nga rin ako. Sa imong pagkahinog panahon na ako. Okay ra. Okay ra, Gretel. Whoa, now hold on. May problema basta ikaw. Pretty badly when you came somersaulting down the Kalipay na ako nga at No least doctor, but I'd say you makahatag kong bisan gamay lang nga kahupayan sa imong stay right here. giampin nga problema. No, my girlfriend fell off a cliff. I can't just stay here. Eman, salamat. Find her. It's okay. It's okay. Sa makausap pa, usbon ko. Rescuer out there right now looking for her. Wa kaya ngayon nga pasalamatan ako. A physical description? Dako kay mig utang kabubuto nimo. Personally. Sa imong pagtabang na mo mga saop. Sa paghatag nimo na mo kay kayunan. Sure she is. Aron mabuhi dito sa Hacienda Barbara. That makes sense since Ayun akong padunggapaan, ha? Kinasayod kang kinasing-kasing nga akong gihimo. height. If you need a moment to. Pero, mangutan ako. This is Natalie Pritchard. Go for base. O palihog. I'm here with our tumbled Tubag victim ako. who's awake and I think coherent enough to Unsa man na? the description of our missing person whose name is Claire Hollister. O unsay matuod nga hinungdan ko na. Nga nung simpatiya ka man ako. But she's smaller than me. Unsay imong pagtan-o. O gibati paran ako. And she was wearing a red. Unsa man. Eman. Eman. Nakabati ka ba sa kong gibangutanan ni mo, Eman? Osbon ko. Unsay matuod nga hinungdan ko na nga nang misimpatiya ka man ako. O unsay mong pagtanaw o pag... Wala yung hinungdan ni Rita. Aw, Gretel. Ang imong kabutan. Ang imong kamayo. O ang imong pagkamatinabangon na mo mga kabus. Kung sa akong pagtanaw ni mo, ikaw ang gasa o instrumento sa Ginoo para namo. Para matagan ng paglaom nga tamis nga mabuhi. Mao ka na, Gretel. Kung mao, isa akong pagsabot. Conditional din ang imong ipakita nga pagsimpatiya na ako. Gretel. Nakaingan ko nga conditional kaysa akong pagsabot sa mong gisulti. Bugdi man lang kini sa kaayo na ako inyo. Sa gamayng tabang na ako ninyo. Dili. Dili sa ingon ni anak. Dili ba mo na imong ipasabot? Dili, Gretel. Oh, maybe may lain nga hinungdan. Pasabta ko kung unsa pa. Unsa eman? Masin gipangita ka na karon ni Senyora Emilyn. Wa mo matubag nga akong pangutana. Labi na sa akong giingon ko ng simong pagtanaw o gibati para nako. Tingali, nangita na karon nimo si Redencio. Ug ang mga tao nagmonitor ug nagbantay nimo dito sa campus. Ug lisod tingali pa problema ka. Muna ako ni mas pagawas. Aron pagsisikyo nimo. Joey. Pero dila ko magpaduol nimo. Sorry, what was that? Gretel. Oh, nothing. It's just your name's Joey and you're Australian. You're cute. It's cute that a Joey is a baby. Muna ako. Aron dili gyapon masabtan nga nag-ubanta. Pero ay kabala ka. I strongly encourage you not to go. Gibantayan ko ikaw. Bisan pa kon
magpadistansya ko nimo. Before graduation, pamaning, kinalan nga niya ka diri. Pohon dong Eman. Sultihin lang niya ko kung kanus agyo ng pizza sa inyong graduation. Tentative pa ang graduation pa. Ang schedule. Pero, once nga ma-finalize na, musultira ko nimo aron nga makaandam ka. Okay. Yeah, mawala sa to pa. Manawag ako nimo. May importante kong tuyo nimo. O ipahibaw nimo. Sige dong. Pagamping diya, ha? O, labaw sa tanan, ayaw gyud kalimot sa pagampo. Kay wa gyud tay mahimo kung wa tay Ginoo. Wanay pinaka-importante sa kinabuhi pa. Nga dili kita malimot niya. Gusto ka. Basta mo na to. Oh, sige. Bye pa. Bye. Kadiyot na dong, kadiyot. Pa. Kumusta si Senyorita Grethel? Nagkakita pa ba mo diha sa eskwelahan? Dong? Panagisar ko makakita niya pa. Kay gawas nga working student ko. Usa pa, dahil man may og schedule sa klase. Mao ba? Huwag yun mo sukad magka-istorya itong nangaging mga adlaw. Wa pa. Kung magkakita gani mo o magkasulti, ipangumusta niya ko niya. Dong? Naapa ka? Oo. Namati ko pa. Basta, mauna to, ha? Kung magkakita o magkasulti gani mo, ipangumusta ko niya. O pa. Sige dong. Bye. Sige pa. O pag-amping sa biya, ha? Pag-ampo na ta. Oo dong. Bye pa. Bye. Kadiyot. May nalimtan di ay ko. Ano na pa? Dong. Sorry. Basta. Sorry. Sa mga butang dili unta ko angay nga manghilabot. Og wa man ko'y katungod nga modili nimo sa mga butang nga ikaw ra unta ang may katungod. Apan hinaot nga hisabtan ko nimo. Tungod kay wa ko'y laing gilantaw ang imo raw sab nga kaayuhan. Kay dili ko buot nga mahitabo nimo ang butang nga dili ko gustong imong matagamtaman. Sana kang ako gibati sa mong panag-uban ni Senyorita Grethel kahapon. Og sa mausap nga panagsulti ni Papa Maning kaganina. Pero siya din nausap ang tono ni Papa Maning. O lagiskot na bahay ni Senyorita Grethel. Uban ang pagpahinomdom na ko nga dili niya gusto nga mahitabo. Kahit lang kalinasab nga mingit-ngit ang akong palibot. Nangayo pa siya sorry na ako. Asa man di ko mong lugar ini? Asa man? Wa si mo tubay si Eman. Sa akong pagpangayo og sorry niya. Ito lang siyang nangupaw. Masabot nga natandog siya sa akong pagpahinomdom niya. Sa dili ko buong mahitabo nila ni Senyorita Grethel. Hinaot nga iyon ang isabtan ng tanan. Nga dili kini para na ako. Ang iyang umaabot mo'y akong kitanaw. Dili magyapon makontak ang number ni Eman. Ganing hari gid ni.
Wasab ko makareceive og reply niya sa akong naunang text niya. Ano man ni? Iyang kituyo. Wasi mo duty sa library. Kahim naman unta niya. Pero lain ang naadya sa sword. May gipamati ka siya. Gusto, sinik di ay tuod. Mangutan ako niya. At doon ako sa silang department. Magpakisayod ko niya. Kaya tingalig may gipamati si Eman. Sorry, Rita, na wala yung kong kagawa sa room. Gituwasan ako ang among quiz. Eh, stricto kayong instructor. Ngayon naman din ta. Nick, what di mo reportan si Eman sa library? Ha? Oh, kuan? Wa? Ngano di ay, unsa may problema? Nag-text ko niya gabi pa o ganihang buntag. Pero wa man gid siya ma-reply na ako. Gisuwayan sa unta na kong tawag pero dili sa makontak iyang phone. Nga naman. Little. Nick, mahimo ba? Kung doon na kinihibaw ang pisultihi ko. Nick. Great. Bitaw. Nick, please. Ipadayon imong bot isulti. Kuan, gusto lang maglikay si Ima ni mo? Unsa? Pero ano? Sorry ha? Sa imong sinultihan, masabot nga doon na kinahibawaan. Little. Ni kung may hibawaan ka, sultihi ko. Nick. Kamulit pagsulti ni Iman. Mas mayo nga siya mo yung pasabot mo sa tanan. Kung ingon ining dili siya mo pakita na ako. Kung ingon ining muli kay siya na ako. Unsa man ako pagkasayod sa wala akong mahibaw ing hinungdan. Nga nagkalit siyang nag-iningon ini. Nick, utang buot. Sultihi ko sa tinuod. Gusto kong masayod. Pero, Gretel... Sulti, Nick. Sulti. While ang hinungdan, ang imong mami, kay supak man siya nga, makisuod ka na bisan kinsa. Laban na yun sa mga lalaki. O ni Iman mismo. Nga nung siya masulti na ko, anak. Isa magkasulti ni mo kay buutan o maayo kay kaniya. Nila, nga inyo ko ng mga saop dito sa probinsya. Dili unta ko niya ingnon ini. Kay dili magid ko mamugos ba? Kung dili gud siya buot na magpaduol na ako. Little. O sa pila ini ang rason nga imong nahibawaan. Ngayon nga buot na niya maglikay na ako. Nakahimo ba kong sayop niya? Nakapasakit ba na ko niya? Wa ka magkahimuusa niya. Pero si Iman ang problema. Ngano nga nausa nang iyang nauna nga maglikay lang nimo? O nga no. Sa unsang hinungdanik? Kay unsa? Niki padayon. Kay mahilom siyang pagbati nimo. Unsa? Kay malto niya. Siya rin po lang mag-antos. Nick. Taod-taod nang wa mo kontak si Rat nako. Unsa na kakaroy kalampuan sa kung pagpapangita niya kang Manuel. Nay nanawag. Siya kinimitawag si Ralph. Hello, Ralph. Unsa ni balita? May kalambuan na ba sa kung gipatabangan ni mong pagpangita ni Manuel or Danita? Aduna na ba? Yes, madam. Yes. Unsa? Dinuod bang imong gisulti, Ralph? Of course, madam. Tinuod kini.
Kung sa may latest na ini, ha? May nagasulti na ako sa mga tao nga akong ipapangita kaniya nga usa ka girly pilapil dilaw ang gidang panining Manuel Ordanita didto sa Matagantang Placer Masbate. O katuwa karon siya dito. Mao ba? Kung mao, gusto kong mauban sa imong mga tao sa maong dapit, Ralph. Gusto kong makita ko na siya. Kalma lang, madam. Siguro taon na kini. Gusto una na kong konfirmahon kung unsa ka tinuod. Nga tuwa kining Manuel Dumaging Ordaneta sa maong dapit. Kano saan ninyo kini nakumpirmar? One at a time lang ta, madam. But, makapaniguro ko nimo. Every now and then, magkapanimaos ka na ni ining tawhana. Unsay? Nahibong ka ba? Kung anong nahibaw ko? Nga mo'y imong tumong nga matultulan kining tawhana, kining Manuel Ordaneta. Kay botang manimaos niya sa iyang pagpasakit nimo kaniadto. Dili ba? Animal! Huwag ka na ilabot kung unsa man ang dakong utang nining tawhana nga rin ako. Ako na ka na, dili ka na angay mangilabot. No problem, madam. Just checking. Animal. Mo-update ako nimo, madam. As soon as possible, kung unsay mga kalambuan sa lakaw sa ako mga tao, madam. Paabuta lang. Nangurog ang akong kaunuran sa gibalita ni Ralph na bahin ni Manuel. Ug naghinamhinam na kung manimaos niya nga mapaluhod ug mopakamang niya sa yuta. This time, hindi mong ibalita na ko. Proud ko niyo. Kaya nakasiguro ko nga ni kining imo na himo. Dako impact niya ng Madam Emeline Guerrero. Yes, Daddy Max. And this is it. Maantigo ka na yun, Ralph. Maantigo ka na. Ug niining maong kalambuan, Dad. Daw, pagahikitan ko na ang akong pag-angkon kang Gretel Guerrero. Oh. Daw, pagahikitan ko na. Ay, kilip-pilapil dilaw. Mao ka ng babayhana nga kanhimit sabang nimo sa imong pagtago-tago dito sa Matagantang Placer Masbate maning. Oh, Ensyong. Nagukay kugutang kabubuto niya. Ug mismo siyang apo nga si Ariel Humawas Abanyo. Ngawagi mo talikod na ako sa panahon nga nanginahanglan ko. Pero, nga nung naabot naman din hining sa among dapit, ha? Nga kalayo sa Masbate nga hining among dapit? Bibiya ko sa Matagantang Ensyong. Humans kamatayon ni Manang Girly Pilapil Dilaw. Unsa? Patay na di ay kininglinganan o Girly Pilapil Dilaw? Oo, Ensyong. Mga tabangan na to og ampo ang kapahulayan sa iyang kalaga. Nga kaluyan siya sa Ginoo. Nga iya kining dawaton na siyang gingharian dito sa langit. Mangiloy-on ang Ginoo ning. Og sa iyang kabuutan, no? Og kaayon nimo kanhi sa buhi pa. Tagaan yun sa Ginoo og luna dito sa langit. Hinaot pa unta, Ensyong. Pero naning, esesayt ko no, kung nanong gikan sa Masbate, may abot naman ng among dapit. Ay, sige ning, isay-say ko no. Udaw pa lang gani kaadlaw nga, wala na ko makakita ni Gretel. Di na ako masabot ang kahaw nga akong gibati. Dili na ko siya makita. Kinuutabangi ko.
kalingon. Samtang sa iyo pa. Matulaan ko na ang akong kagalingon sa pagkikalimot niya. Gretel, ganun nagkita pa man ta. O ganun kidaog manimo ang akong kasing-kasing. Bisan pa man sa mga pasitaan ni Papa maling nako, ngalikayan ka. Ano man. May nanuktok. Tuwan. Sinik na tingali ang nanuktok. Basik siya na. Pero murag sa'yo pa man. Klase pa man din na niya karong orasa. Kadit lang, Nek. Sa'yo lagi ka, Nek. Oh. Eman. Gretel? Ikaw? Gretel, unsay buti pa sa buti ni? Ganun niya ka? Ako may mga tanan nimo. Kung ganun buot ka na muli kay nako. O sa mali ako nahimong sa diyan nimo, Eman. Nag-iisip ko man unta ikaw nga pinakasuot kong higala lapaw sa tanan. Gretel. Ugwa ka ba usab di ay mag-isip na ako kay mong higala? Pagpakaroon ingnon ba lang di ay ang tanan nga imong gipakita na ko, Eman? Pagpakaroon ingnon ba lang di ay? Ay, Madam Emeline, nabuhian mo kunin mo ang ballpen nga gamiton unta nimo sa pagpirma ni documents. Ngano, may problema? Uwa, Teresa. Biyay na lang ning tanan akong pirmahanan. Mutawag ra ko nimo sa intercom kung mahuman na kini. Pero, okay ra ka? I'm fine. Just leave me, okay? Yes, madam. Excuse me. Naunsa man ko. Kalitan kong kikulpaan. Unsay puti pasapot ini. Aduna ka kini tilimadon. Si Gretel ka ha. Tawagan ko siya. Ang akong phone. Nagsigil ag ring pero yun niya to baka. Kadiyot. Tanawon ko iyang schedule sa classes nga. Ngaya siyang portfolio. Ay, maudi ay. Klase pa niya rong orasa. Maybe gisilent po niya ang iyang phone. Which is a must sa sud sa classroom. Pero nga nung kalit lang kong kikulpaan. Samadipot, ipasapot ini. Saman, tawagan ka ka si Densyo ug ang mga nagbantay niya dito sa university. Ipahinumdum na ko nilang, dili magdanghag silang pagpantay ni Gretel. Kay tingalig, may nagplano na sa pagkidnap niya. Ayaw gud mo pagdanghag Densyo sa pagbantay ni Gretel. Kay wata mo sweldohe, aron lang mag-relax sa trabaho nga akong gisangon ninyo. Nakasabot ba mo? Nakasabot daw, Nuray Belen. Maayo kung mao ka na. Ugay ka na isultihan ang duha nga imong mga kauban diha. Sa usalang kasakyanan, ha? Sultihin sila kung unsay akong gisultihin mo. Okay, Yura. Bye. Sa magyuding akong kipati. Nganuhang tudron, wak pa magyuding mawa kinikipati kinakong kakulpa. Nganu man, sa magkiputi pa sabot ini. Nganu man. O ako'y lang ihangyo ni mo, Eman. Nga kung mahimo, dili lang ko ni mo likayan.
Kaya kinsa pa man ako kasumbugan sa personal ko mga problema. Kinsa pa man mabati og muhatag na kong panahon sa higayon nga bation akong hawang ang akong kinabuhi. Og naginahanglan ko nga may musabot na ko. Kinsa pa man. Roselo ako, Gretel. Pero dili na ako kabubutong na ingnon ka ini. Dili ko gusto mo hila ka. Kasi kitan ko magtanaw ni mong buhila ka. Kaya wag ka lang masayon. Wag ka lang masayon. O gasiwan ako masayri. Unsa man. Unsa eman. Masaylo ako. Kay unsa? Kay wa o wag ipita mo sulti ni mo ini. O ganun wa ka may katawad ka musulti na ko, anak. Ngano? Unsa man tayo na? Paliho. Liyo ko pugsa ng masulti sa matuod. Kaya kung masayran mo kani. Mahimong maunasab kini ba mahimong hinungtan. Dili na kini magbakita pa ni mo. Eman. Kayon sa baday na. Anong mahimo pa ng hinungdan nga dili o dili ka na mapakita pa na ako? Utang buot. Ayaw kong pugsa. Kung gusto kong pugson kapag patugan ko doon sa mina. Taon siya kong buhaton arang dili ka magpalayo. Rita. Eman, sultihin ko kung siya kong buhaton. Ayaw pagtuko. Gusto ko mamati ko doon sa imong isulti. Dili. Gusto ko masulti ka kung unsa na. Utang buot lang ko na. Please lang. Imo kong gihingin lan. Ayaw pagkasabta nga gihingin lang pikaw. Ako nga. Matod ni mo. Kadili ka gusto makakita na ako nga muhilak. Pero nga nung dili ka makasulti na ko ini. Sige. Dili na ako magsamok pa ni mo. O dili na ako magpatabang pa ni mo hangtod sa hangtod. Mangita na lang kong laing tao nga wa magpakaroon ingon og tinuray gid mo pati na ako. Anto na ko, Eman. Masilo ako. Pero I love you. Love is real. Eman. I love you. Real is love. Mahal ko ikaw. Love is feeling. I love you, Eman. Mahal ko sabi mo. Love is wanting to be loved. Usay na si Manuel dito sa Masbate. Usay po ditong imagsulti na ko, Ralph. O gipasaling nga naasa dito. Pamatigas ako, Madam Evelyn. Pasantong ikaw sa rason. O gunsa pa may angay kung pamation ni mo. Nga imo man kong gipalaom. Imo kong giilad aron makuha ni mga akong simpatiya, dili ba? Madam Evelyn. Mauni akong giingon nimo. Nga dili unta nga kutob ka lang sa pung. Nga unta mas maayo pa kung wa kay gisulti apan makita kini sa imong buhat. Madam, please. Pamatigas ako. Kay dili na to kontrolado ang mga panghitabo. Sa mga dili na to kontrolado ang kinabuhi sa usa ka tawo. Kay patay na rin ay kadtong girly pilapil dilaw. Nga mo'y gidangpan kanhi ni Manuel Dumaging Ordanita dito sa Matagangtang, Placer, Masbate City. Unsa? Ug mao ka na hinungdan, madam, nga mibiya kadtong Manuel Ordanita sa maong tapit. Apan dili pa kani ang katapusan sa tanan. Kay masubay ra kini sa akong mga tao
Kung asa karon nga dapit ay ang gidulngan gikan dito. Apan hangtod ka no sa apaman kung magpaabot nga matultulan yun ninyo siya. Hangtod ka no sa apaman, Ralph. Sige kaingon ko na nimo, madam. Dili na to kontrolado ang tanan. Apan doon na kita'y mahimo. Di kinahanglan lang nato ang jutayng pailog. O ginaot nga hisabtan mo kini. Madugay man o madali, matultulan o magkita ang gihapon unya kamo pagbalik, dihanang Manuel dumaging ordaneta. Magkita ang gihapon mo. Paulay akong ingon ni Ralph, saan? Ang mag-una gayon unta ang buhat, una pa ang istorya. Aron mo'y baliaso. Tawag kong sa'yo na itabo. Overconfident ra kaayo ka. Awa pagganit ni mo masiguro kung kumpleto ba ang may impormasyon nga may abot niya ni mo. Gusto ka, Daniel. Ug tungod na sa akong ka-excited nga makuha nako ang simpatiya ni Madam Emeline Guerrero. But anyway, at least, namati siya o imong napasabot ang tanan. O ginumdumi. Nga lain usab kini ni mong leksyon. Aron sa sunod, dili ka na mabulyaso. Yes, Daddy Max. Paningwaon akong dili na jud ka na mahitabo pa. Makalagot. Nagdahumog nagtuon ako makabawas ako sa mabudhion ug bakakon nga Manuel. Apan dili pa di ay. Kay wa naman di ay siya sa mong dapit nga giadto sa mga sakop ni Ralph. Animal. Pero sige lang. Gambay ra kaing kaliputan. Nasayad kong gitakda na ang panahon sa sunod na mong panagkita ni Manuel. Gikatakda na kini. Iman! Dong! Iman! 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 Nagdamko ko ni Iman. Ngilad kayo ang akong damko. May dako ko nung mananap ug mantas nga buot mo tukob niya. Diyos ko nga nung ingon ini kangilad ang akong idamguhan sa akong anak. Unsay buoti pasabot ini. Unsa man, Diyos ko. Naunsa ka deng. Ikaw ragyo'y naghatag og kahasol nimo. O gaw kalaghuna-huna. Gihatagan na nimong bati nga kahulugan ang hinamguhan mong ngilad bahin ni Dong Iman. Pero lain gila nga akong pagsabot sa maong damgo insyong. Murag usa kini katilimadon nga doon ay umaabot nga ngilad nga panghitabo. Kanamo ni Iman. Ganihara kong nagsigig dial sa iyang cellphone siyong, pero hangtod karon di yun ako makontak sa Iman. Daghan tayong posibilidad ning. Operasyon nga anong dili ni mo makontak ang cellphone ni Dong Iman. Wa ka masayod nga. Nalubat siya o nag-charge ba? Huwag mahimong ay kinsay na sayod. Tingalin ay nawa ang iyang cellphone. Ha? Pero sige lang. May number man ko ni Senyorita Gretel. Pwede man kung siya atong tawgan aron makapangutan at taniya. Kaya dili ba? Usar silag university nga giskwelahan? Siyong. Ang samay. Gusto kang tagan na nato karon dayon. Kung mahimo siyong, kung mahimo. Sige. Akong tagan na. Kadayon. Scroll sa nako niya number ni nga. Iman ko. Dahil great. Kadayot nga, kadayot. Diyan. Kung ang tawagan ha. Akong giloudspeaker aron makabati ka.
The number you have dialed. Mansab ang cellphone ni Gretel yung parehas kang iman. Ikaw, Dudning, ay naunsa man tao eh. Imo mang i-connect ang sitwasyon sa cellphone ni Dung Iman o ni Gretel. Ambot ang siyong. Pero hugaw rin tingalay kayo ko na una. Ayaw, anak din. Ako pa nimo, no, ha? Ipagawas na nimong bahalin na nimo diha. Magpainit ka, tas dunggan na to. Unya na lang siyong. Ang ako nga, maniguro lang ko kung anong dili makontak si Iman. Nag-text ba po ko niya, pero wa man mo reply. Kayo saan man niya pag-reply kung off po ang iyang cellphone. Unsa man, wa kay laing makontak dito sa siyudad, siyong. Sa mga katabang nila sa mansyon dito. Unsa ka, katubitaw bayote? Kinsa to'y cheesecake ba to'y nga na to? Cheesecake? Ikaw yun din. Ha? Cheesecake, oy. Makaon man na. Kiss ka. Oo. Mauran. Ay, basta ng cheese ka di ay. Unsa man may number ka niya? Murag na, Mantoneng. At aroho sa nakuhag na save ba? Kadiyot lang yun eh. Astilan ni mo yung kalimtanon basab ni mo eh. Kadiyot. Huwag yung kang kahinomdom nga nakasave ka sa iyang number. Ay, kadiyot doon. Saman ka, ingon ini na yun ding magka-idarantaleng. Limtanon man gani ng mga batanon. Kita pagkahang hilapas na sa kalendaryo ang atong edad. Unsa man. Naa? Dia. At kadiyot. Ako tawdan, ha? Oy, moderate magputol. May text. Kadiyot. Ay na. Moray gidangat. Na-expire naman di ang akong anli. At karon pag yun. Ay, malas yun eh. Tagay ko number be. Dire na lang nako sa akong cellphone. Artiyot. Niya. Kopyahan na, ha? Nahuman, diretso na lang og dial. Kopyahan. Uy, busy man. Balik sa sungkag taon. Basin dili na busy. Unsa na maring orasa? Nawa pa man maabot si Gretel ug Densyo. Sa ingon arong orasa niya na si Gretel. Si Densyo. Hello, Densyo. Hain na ba mo? O pa malagay mo uli si Gretel diri sa bahay? Sila Yura, wa naman naman makita si Senyorita Gretel sa eskwelahan. Unsa? Animal! Unsa naman sa nimbinuang nga Densyo? Sa kadaghan ninyo? Nagdanghag na sa mong mga panuwaya mo? Dili na ba ginay mo kasaligang mga tawana mo? Ha? Kung ingon ana ang may tabo, Madam Emeline, nag-usik ka lang sa imong gisuhol niya ng gisaligan mong mubantay ug mumonitor ni Gretel. Bisit sa tanang bisit yung mga tawana ron. Wa na sama nila kadanghag. Lakit na si Densyo nga mo'y gihimo na ko karang personal driver ni Gretel. Kung ako'y imong gituyanan, Madam, sa pagpangita og mga tao, nga musikyor ug mumonitor mismo ni Gretel ug sa iyang mga lakaw, makapasalig yun ko nimo. Nga dili ka maproblema, Madam. Anak ka na sa panang imong estilo, Ralph. Nagkuna na sa nang imong istorya. Usa ka na sa mga rason nga nung dili ko kumbinsido anang imong gisolte, Ralph. Mismo nimo. And frankly, sultihan talang ka, ha? Until now, wa ka pa'y mayong labok nga gipakita nako.
Wa gyud ko'y salig nimo. Madam. Shit! May milagro yun nga gihimo kini si Gretel. Ay, hain siya. Tawagi na yung kuninyo kung unsay resulta sa akong gisugo ninyo. Nganong nawa siya dito sa university? No. Dili ko gustong isod sa akong nahuna nga sa iyang paggawa. Kauban niya kitong iman. Dili ko makatugot na. Dili yun. Mapatay ko siya kung may tabo man kanina. Ayaw lang yun pagpakasayop, Iman. Ayaw lang yun. Kay ilang mas nagyod ka sa mga taong gipanglunod na nako ngadto sa sementeryo. Punan pa sa way utok ug way buot nga Madam Emeline Guerrero. Nga shit sa tarang shit. Ug makalagot sa tanang makalagot. Kay makalibog siya. Ug makapanguntahan na kasi among kagalingan. Kung anaa pa ba siya sa maayong pagunahuna tungod siyang gibuhat nako. Buot siyang magpatabang pag-trace o pag-locate kung hain si Gretel. But at the same time, sayon na jud kayo niya. Ang way lipod-lipod nga paghilamos ug masakit nga mga pong nga rin ako. Ako dili na nako maantos anyang gibuhat. Mamahimo yun nga hinungdan nga ako gud siyang mapatay. Wa man gud man wag si Senior Gretel ako dali Nyora Emeline. Ay wag yan. Tingalig na makakalang insyong. Nga nung mamakak man ko nyo. Ayaw na lang pagpagkaroon ingnon pa. Ayaw pagtungaw ako masayod sa mga pabor nga gihatag ni Gretel diyan ninyo sa mansyon sa probinsya. Diyan sa Hacienda Barbara. Wa ko makasabot ano ni mong... Gusto na! Ayaw dungagin akong kalagot, ha? Kaya nagduda na ba kung may gilibod mo na akong bahay ni Gretel na itong diya pa siya? Doon na yun. Wanod ko may bawaan ng ibong... Ginan ko ikaw nga gusto na! Panagutan ba ko ni mo? Sorry, Nyora. Panuway ka? Nagdugang ka lang sa busit. Makita niyong tanan diya kung makabalik ko diya sa mansyon o Hacienda Barbara. Makita ko diyo kung unsay akong buhaton. Ha! Tanawa o niya ninyong mga animala mo. Ha! Bisag unsa ko pagkunahon na o pagtimbang-timbang. Nagduda ko kung may milagro nga nahitabo dito sa probinsya samtang dito pa si Gretel. Nga mahimong mo'y hinungdan nga nakasuod ko si Gretel o katong way nahot nga eman. Oh, unsay gipasabot niya siyang gisulti siyang. Orang kalain nga. Pero otokan ang senyora. Maon nga sa akong pagsabot. Kaya may kalabutan kini ni Senyorita Gretel. May kalabutan usab kini kang dong eman nga imong anak. Ning. Og, nahibaw ka siyang nga husto si Emeline. Di ba? Bisan si Kinsa din sa Hacienda Barbara. Sa makakita kang Senyorita Gretel o Iman. Sa dinhi pang Senyorita. May masabtan yun. Nga doon ay pagbati. Nga paingon na muhigot nila. Kay nagkailan ako ni Emeline. Ni Senyora Emeline. Hinungdan nga ako gyud nga gipaninguha nga kutob sa kong mahimo. Nga bisan wa ko'y katungod kung unsa may pagbati ni Iman sa hilom ngadto ni Senyorita Gretel.
Ako yung kinagipakgang. Bisa na sayod ko. Base sa akong hiagian o nasinati kanhina mo ni Emilyn, nawa gyo'y makapugong susak pagbati nga nagagikan sa kasing-kasing. Bisan pa nga magkaulugan kini sa imo usab nga mga pagkantos. Kituo ko. Usa kini ako nabuhat. Ganun ako kapugngi nga kaugalingon sa pagpadayag ni Gretel sa matuon kong gibati nga tarya. Matod di mo nga dili ka gusto makakita na ako nga muhilak. Pero nga nung dili ka makasulti na ako ini. Sige. Dili na ako magsamok pa nimo. O dili na ako magpatabang pa nimo hangtod sa hangtod. Mangita na lang kong laing tao nga wa magpakaroon ingnon o tinuuray gid nga mubati na ako. Adto na ko, Eman. Gretel, paselo ako. Pero I love you. Eman. I love you. Mahal ko ikaw. I love you too, Eman. Mahal ko sa ikaw. Gretel. Pasilo ako, pamaling. Pero nahigog man ako. Ako ragyapon ang mag-antos kung dili na ako mapadayag kang Gretel ang matuod akong kibating at niya. Ako ragyapon. Mga busit mo din siyo. Nagparehas lang mong ang imong mga tao nga akong gipasunod-sunod o gipamon ito ni Gretel. Mga danghag o guway mga ayo. Senyora Emilyn. Si tuyo mo, Procopio. Ay, naaraman di ay kayang kwarto sa Senyorita Gretel. Unsa? I'm so sorry, Mommy. Dito ako sa campus. May gi-search ako sa library. Hinungdan nga nadugay ko. It took me about more than 2 hours, I guess. Nga to ako dito. Og dihang buot na utak ko mo pa uli. Although, dito ang van. But kay wa na ko makita sino yung insyong dito sa parking area sa campus. Diin siya magpark. Hinungdan nga wa na ko makapaabot. Nakadesisyon na lang ko magtaksi na lang sa pagpauli. Kanusa ka lang makaton pagpamakak na ako, Gretel? Mom. Imo kong patuon na ng imong gisulti? Nagtuo ka nga makumbinser ko nimo? Nga mutuo ko niya ng tanan? Mommy. Nakura kayo ko kung buot mong isod sa imong bulsa, Gretel. And I know you're lying. Mom. Mao nga sulti ko sa tinuod. Tug-ani ko sa tinuod. Diin ka! Diin ka! Ayaw ko tumagagilak. Kay mismo ang imong mga mata nagtugan ka nako. Nga may milagro kang kihimos sa kawas. Mom, no! Unsa hinungdan nga nanghubag ka ng imong mga mata? Gikan ka nagilak, di ba? Maong sultihi ko tinuod, diin ka. Og unsay imong gihilakan. Tubag ako, Gretel! Wa ko'y kikatugan ka na ako si Gretel. Oh, di ko makapamatuod nga namakak siya. Pero bisan kiunsa ko pagsabot, may milagro gud siyang kihimo sa gawas nga supak sa kong kapuputon. Nasayop lang unta ko sa kong pagduda. Nasayop lang unta ko. Oh, hello? O may kay nanawag ka? Ang sa resulta sa kong gisugo nimo?
sa paghimunoy mo pakisusi niya tong Eman. Ha? Timing gid man sa kong pag-abot. Nga ko'y gipangutanan itong tao nga nagsakay og auto. Nga nagpakisayod bahin mo. Unsa? Dinhigit sa may boarding house, Nick? Yes, gawas. Unya, unsa may yung gipakisahiran bahin ako? Unsa, Nick? Pagkanoy. O usan ini kung wa ka may gala nga babae o kaila nga mag-anian sa boarding house. Unsa? Unya, giunsa man ni Nick? Giunsa ni mo? Natural. Nga amang kung sulti ko bahin ni Gretel nga nakani sa boarding house sa mag-usa. Kana kung wa ko malimot. Nick. Swerte lang yun nga ako maiyang pangutana. Eh, nagduda yun ko. Nga sinugo to siya sa inani Gretel. Aron palidan ka. Usa? Nick. Huwag ganong panidaan ko nila. Sa unsa nga rason? Man, ako'y labot kung sa magyod sa inyong sitwasyon karon bahin ni Gretel. Eh, inyo naman na. Pero may sulti si Mike na ako nga tuga-board meet ba? Nga din si Gretel ganing hapon o gabiin na ning biya. Unsa? Kasabot ko niyo man o kasabot sa ko ni Gretel. Eh, nagkasulti mo tabahin niya o may sulti ka na ako sa tanan. Labi na sa hilo mong pagbati ka niya. Apan kung sa magkaroon yung sitwasyon, huwag sayuran na. Nga ako lang nga mag-amping ka. Mag-amping lang mo man. Dili na kumupasabot ni mo kung nga no. Apan wa ko'y laing ihangyo ni mo, Eman. Likay giyot si Senyorita Gretel. Mauna ka kini ang resulta sa gibao di ba pamaningin ako. Tungod ba lang sa napakyas nila kagahapon? Panghayan ko magantos. Pero dili ko kalimdan ang akong kaugaling. Mahal na ko si Gretel. O gibati kung dili ko mabuhi. Kunuha siya. Gretel. Garang dili makahatag na ako kagawasan si Mami Evelyn. Nga naman nalaki po. Buot man yung bilangkuon sa dilima yung paghitabo siya kagahapon. Ganong... Dili makabasol si Mami Evelyn. Kung ganong ingon niining ako pagbati ni Eman. Tugod kay siya lang manti kong mamati umisabot na ako. Kaya siya kanunay nga ako mandangpan. Huwag masumbungan sa akong mga problema. Huwag nagkuul. Inungnan nga po ko siya magkita o pabati sa tanang higayon. Matod niya. Manawag siya na ako. Pero kang tudron, wapagit siya manawag. Ano ka? Unsa ka po niya. Pantawagan ko siya. Ang akong phone. Tingalig si Ama na kini. Siya yun. Si Eman. Hello, Eman. Anong karon ka lang manawag? Gretel. Salamat kinanawag ka. Ganiharabi ako napaabot sa imong tawag. Oh. Eman nga no. May problema ba, ha? May problema ba? May tao nga
pakisusibahin ako diri sa boarding house. Ha? Mao ba? Ayaw lalain nas pagsabot ha. Pero, wag kay kalabutan ini si Senyora Emeline. Unsa? Oh, nganong nakapangunta na ka kung wa ba kay kalabutan ini si Mommy? Timing nga sinik ang nakapangutana sa mong tao. Nagpakisayod kini kung may suod ba kong babae nga maganian diri sa boarding house. Mahimo na sa'yo plan tingali ko. Pero bisan gyud sa nako sa pagtimbang-timbang. Wa ko lain nailahan nga tao nga interesado nga masayod ko may babae ba nga mag-anian ako sa boarding house. Si Senyora Emeline ra. Kay nakaanihan na sab siya din usa kay gawin niya na nga nangita nimo. My God. Gretel, unsa may atubuhaton? Kung hustong akong pangagpas nga si Senyora Emeline yun ang nagsugo niya tong tao nga naghimog pakisusibahin ako. Unsa man? Gusto ko makita ta, Eman. Gusto ko magkasulti ta og tarong bahin ini. Napalaka ko. Nahadlo kong nga unsa? Huwag ka tamasayop nining tanan, Gretel. Eman. Unsa may nagpaabot na to sa unahan? Unsa man? Sorry kay kayang pamaning. Huwag ko makatawag ni mo gahapon kay may gihikay ko kabahin sa umabot na kong graduation. Mao ba? May problema ba, pa? Problema? Ingon na yun ang kinabuhi, Iman. Kay kabahin sa atong pagpakabuhi ang problema. Sa laktod, way tao nining kalibutan nga way problema. Bisan unsa pa ang iyang estados kinabuhi. Nakadisturbo ba ko ni mo pa? Nakadisturbo? Nga no, God? Mula manggol. Ipadayon kung unsay buot ni mong isulti. Wa pa. Wara day. Kalimtin lang to. Maragi ako tingali ang nakadisturbo. Kung busy ka, sige na lang. Bye na lang. Papa, wa pa. Huwag ka magkadisturbo. Bye na. Kay maigyatiman pa di ay ko diri sa asinda. May mga tao usab nga nagpaabot na ako. Sige ba? Tawag lang niya ko ni magbalik. Timingon ko lang uga kung bala-balaon. Ang oras nga ka nang dili ka busy. Nasabot na ko nga murag uga ang tinagdan ipapamaning na ako. Sa among panagsulti. May hisabtan ka siya. May nanawag. Text di ay. Di ka ni Gretel. Gusto siya makiksulti na ako karong lunch break. Message ko niya pero wa pagit kay reply nga nadawat niya. Kalain niya. Sige lang. Paaboton lang yun ako nga ma-reply siya. Ni-reply na siya. Dili lang ko namin makumpiyansa. Kaya tingaligpisan din sa campus. May nagpaniit niya o even ako. Importante ko na mo pa nagsultihan. O magpatabang na sa iyang amiga na magkasulti mi. Gaway magkamatikon. Gusto na ko sa likayan tungkol sa giingon nga may nagpanid na ko. Umay mong kang Gretel usap. Apa na akong kinahilagpan. Gusto
gusto mo tukmod ako. Nga maduliya ka nun o makita siya sa tanang higayon. Gretel. Di ako karon sa campus, Madam Emeline. Kay klase na ako for my second course. Same university din usab mag-study si Gretel o katong Iman. Kung gusto nimo, Madam, ako mao'y mo secure ni Gretel while di siya sa campus. Ubisan sa gawas pa. Sa lakod, Madam. Kung concern ka sa iyong security, ingon man sab ko, Madam. Nasapot kong nag-monitor ka na niyang daan, Rod. Even before ning ato ka ng paligsulti. Nganong limod ko man, Madam. Ingon anak man gyud siguro ang buhaton sa sama nako nga dako gusto ni Gretel. Ug dili buot nga mabutang siya sa peligro. Dili ba? Kun mao, diin ka man ni atong may mga tao nga buot mo kidnap ni Gretel. Di ba mi pasalig kang madakpan katong mga tawhana ug mahibaw-an nimo kung kinsa ang utok o may motibo niini? Well, as I can recall, murag nahinumdum kong misulti niya na, Madam. Ba't dili kay nasikop lang ang maong mga kidnappers? Ba't napatay pa gyud sila sa kapulisan? Yes, tinuod na. But what about the mastermind o ang utok sa pagkidapot ni Gretel? Imo na ba kining nasayran kung kinsa? Ha, Ralph? Nagtimaan ko sa imong gipanulti before lapot ini. Now, what? What's the update? Until now ba ongoing paghapon ang inyong investigation sa paghimo kung kinsa gyud ang utok ni ini? O gusto ko sa akong hisabtan nga gibaliwa mo lang kini? Madam. Kung sayop ko sa kong gituan, dili mo kini ikalain. Apan kung husto ko, malain ka gyud sa kong gisulti. Right? Bisan unsa ka simple sa kaso, Madam. Dili gyud sayo ang paghimo sa investigasyon. Kay every angle nga imo gayud nga sutaon. How much more kung dagko og ingon niini na nga mga kaso? Tinuod ka na. Ba't hangtod ka nun sa aman nga mogawas ang resulta? Madam. Anyway, dili na ako trabaho. Inyo na ka na, pulis ka, di ba? But interesado ko sa inyong giingon about ni Gretel. Sa imong paghatag og assurance nako sa iyang security. Basta sa kaayuhan ni Gretel, magpasalamat ko nimo, labot anak. Bisan unsa na lang gyud nga pagpaubos ang akong gimo. Aron lang buhatag og konsuelo nako dining makalagot nga Madam Emeline Guerrero. Apan sama sa naandan. Daw, wari gyapon niya ang akong paningwa. But at least, pero sa laing bahin, interesado siya sa akong gi-offer nga assurance para sa seguridad ni Gretel. Ug tungod ni ini, sama ra nga may consent siya nako nga mangilabot sa mga lakaw ni Gretel. Labi na, kung sumpak siyang kabubuton. Patabang-tabang lang ko nimo din sa library, chair, ha? Bisan wa pa akong time sa pag-duty din, he? Okay ra, Iman. Salamat. Okay. My last message ni Gretel. Nga anhiun ko siyang amiga din sa library. Ug mo ni muda na ako ngadto sa dapitin at tumi magkita og magsulti. Man! Oh. Man! Nainanawag ni mo sa may entrance. Chair? Oh, uy, Nick. Salamat, Chair. Man. Sama, Nick. Di ko piyansa. Nakita na ko itong pulis ka na ibog ni Gretel. Katong Ralph? Mana? Si Ralph? Hindi. Ha?
Huwag mo ko'y atraso niya. Huwag ba atraso niya? Pero pagkumpiyansa. Kaya nagsulti ni Jared, di pagidugay. Nga kaprat na pulisa. Kinsa nga, Jared? Ito kong classmate sa political science ba? Iya kong isikreto. Nga gisugo kong sila ng buro na sa kaprat ng pulis. Nga pabantayan o papanidaan ka. Laki pa si Kritil. Unsa? Tinuod ba na yung gisulti ni? Maragi na isikreto ni Jared ako. Nga kay nag-ilaman mo si Jared nga amigo ta. Nga kabordbe ta. O nag-ilaman siya ni mo. Kay nakaupo ang na to so kay gayon na itong may gipatabangan siya ni mo sa ilang project pa. Gusto. Nahinamdam na ko ni Jared. Patibantay lang. Onik, huwag salamat kayo. Oh, kadat, may message ko. Tawag di eh. Si Gretel. Bagasa. Hello, Gretel? Manhain naman ka. Nana sa library nga ako, amiga. Wa ka man ko na dito. Ako may gawas ko kay may tuyo sinik na ako. Ang kinsay nga sa imong amiga ug unsay gisulog? Si Fe. Nag-red shirt siya og nagmaong nga pants. Long hair siya. Okay. Magpaabot ko. Kadit sa Ha? kining maisulti ko nimo. Sinik doon ay gisulti na ako. Bahin ni Ralph. Bahin ni Ralph? Unsa man ha? Bro Mar, nanawag ka. Si Eman? Naa sa may library? Ug may kaubang babae? Si Gretel ba? Dili. Kinsa mo na? Picture ug sundin ninyo. Panidi. Oh, basta sundi ug panidi lang yun ninyo mga bro. Tanaw na tog unsagi kalaki ang tawhana. Ayaw lang paapo pa. Aron dili mo matikdan, gagisundan o gibantayan ninyo siya. Kaya nagpaabot sa gustawag nila ni Bro Jimmy nga nagpaniid po ni Gretel. Unsa to? May kikisulti siya sa phone? Sige lang. Basta ayaw lang yun mo palipat kung asa siya mo paingon. Mibuwag na akong amiga ni Gretel, Nick. Mitipas na kinig-agianan. Naglantaw ko naman. Kung nila nga nasunod mo. Musod ko sa kantin, yung campus. Huwag adto mo kawas sa pikas sa agianan. Okay. Ikaw matigdan nila kung medyo kagawas nito. Kay maigaw kang distansya nila. O nag-amping sila nga. Hindi mo matigdan. Wala ka may baw nga kung nagsunod ka mo. Nagsunod o napaniid po ko nila. Ayaw pagkumpiyansa, Nick. Ikaw may pagkumpiyansa niya. Nagkaplagan ako. Sige, Nick. Kay doon ako sa kantin. Usod ako. Sige. Dito nagsunod o dito na yung gawas nito sa pikas. Malimpatan mo sila. Eman? Eman? Oh. Asa man to? Maram kong nakadungog sa tingog sa akong anak na nagsangpit na ako. Kipakaingon ko. Ni Asia o iya kong gisurpresa. Asa man to? Mura man hinoon ko gali mo ngawan nga nagmata. Kalit man hinoon pagkupa nga kundukan. Ay, Jane! Ay, sa insyong. Siya di ito akong nabati nga misampit na ako. Siyong! Oh, God. Kusog man kayong kulpa sa kundukan. Kinsa may nagsuko niya ng Ralph aron panitaan ko og sa Eman. May nanuktok sa bildo ng auto. Si Eman. Eman. Dali. Soda rin ng auto ni Faye nga tinted. Soda yun. Unsa nawa? Kagamay ra ng kantin ng campus.
Nawa ka tong iman. Pangitaan ninyo, ha? Pangitaan ninyo. Unsang to na? Tagulilo nga, kalag nawa. Nagpariyas lang mo nila ni Bro Jimmy. Wa na po nila makita si Gretel. Nagtanghag lang mo mga animala mo. I'm so very sorry, Mr. Verlaza. But ako gitugyanan nga account executive nga gingalag Tiburcio Salcedo nagdaa sa akong company nga makignegosye to any organization. Basta mauna ka to, Mr. Verlaza, kay may phone call ko. Bye. Si Ralph, sana sa kay tuyo ang itawhana. Mr. Barona? Madam Evelyn, may mahingdaron kong isulti nimo. Bahay ni Gretel ug lakip na itong iman. Unsa? Unsa ka na, Ralph? Unsa ka na? Unsa imong unahuna, madam? Kung coincidence ba o nagsabot yun ang duha? Unsay buot mong ipasabot? Pasabta ko. Human sa itong panagsulti, madam. Gipamonitor ko yun sa akong mga tao kanang eman o gipabantayan yun ako si Gretel na imong anak. Apan sa kadanghag usab sa akong mga tao, kay nalipat sila. Wa na nila makita si Gretel o eman na akong gipamonitor nila. Unsa? Animal. Bisuwayan akong kontak ang phone number ni Gretel. But, expected na tingali. Wa kini makontak. No! Sa imong pangagpas, madam, unsay buti pasabot ni ini. Aduna na kay hilom nga panagsinaptanay ang duha. O mas may mulabaw pa ba kaha ni ini? No! I love you, Gretel. Ikaw ang tanan alang ako. I love you too, Eman. Dili na ko kaya nga mabuhi kunuha ka. Dili pa lang gani, dugay nga naumol ang atong gugma. Apan na po na anak ini sa hulga o mga pagsuhay. Unsay nagpaabot na to? Unsay nagpaabot na to? So maabot ka rin. Eman. Hadlok ko. Hadlok ko. Ayaw. Ayaw ipadangin ang buot mo, pisulti. Dili ko gusto mabati, anak. Please. Sa paghimugso pa lang ini, di sa hilom. Di ang una ko ikaw nakita. Doon na palitawan ko. Ang pag-iub sa maabot. Ipati ko ang kabalakaw, kadlok. Itong na nagkisuhayan ko. Yup. Nga ako ng kabatukan kinipagbatia. Manang ako kasing-kasing mismo. Pinagsukon ako. Ay, maon ka. Nga makigbisog ako din kung mahapisan unsa pa'y may nabong. Og diha ko lang kini masinati upan nimo. Dito pa sa probinsya. Naibaw ko. Nga supag si Senyora Emeline sa atong relasyon. Ako na naibaw ang daan. Bisa na gani ang paglingit nimo. Ug tungod din gisuwayan ko na unta pagtudlo ang akong kaugalingon. Ngalikayan ka. Uban ang mga pasidaan ni Papa Maneng. Kay matod pa niya. Napanglantawan usab niya ang mapahimong linubdangan ini sa umabot. Apat sa kong gibuhat, ako ragi hapon ang nagantos. Ug sama da nga ako mo'y bihinay-hinay sa pagpatay sa kong kagulingon ini. Sukat po sa sinugdanan. Bisan wa ko pa ikaw makaila. Nasayod ako nga supak nagdaan si Mami Emeline sa akong pagpakigsuod ni bisan kinsa nga lalaki. Kay matod pa niya. Managsama ko noon tanang mga lalaki.
makapahimod sa nun og mga bakakon. O basi siyang nahiaguman sa kanhin yang hinigugma. Aman, sukwahi kini sa akong ginuhuan. Ubisan tuod supa kini sa akong kapuputon. Mapaubsanon kong pinawat sa tanan. Apan sa pagpanglabay sa panahon, ilabi na nang nakita og nailahan ko ikaw. Nabagpong ako mga paglantaw sa kinabuhi, Eman. Gibati na akong wa ko'y kalainan sa usa ka binilang ko. Gawas nun magtuod ko kay anaan ang tanan nako. Ang panang akong kasing-kasing. Huwag kalainan nga gibilang ko sa usa ka tunukol nga bilangkuan. Diin wa ko'y kagawasan sa akong pagbatiin. Diri na sinabi nato kang kalisod ni bagot pa na itong relasyon. Pagkasuga akong kagahat. Dabi na akong tunay pa mas lisod pa ng mga pag-isuway nga atong dagang man. Makapasalig ko nimo. Nga andam na ko bisan unsa pa'y mahitabo. Gretel. Ikaw, sa imong kabahin, andam ka na ba niya ng imong giingon nga mas malisod pang mga pagsuway nga ato niyang mataging taman? Ikaw kang akong kinabuhi. Bisan mo sa pamahitabo. Kamatian mo, pagkamatian ko kanya pagmatiya. Eman. I love you, Gretel. Pasalig ko isa ala ko ni mga bisan kasilagan kustib o kliputan. Higumaon o bahalon ko ikaw. Mamatay ko kung mawagan ako. Ayaw pagsulti niya na, Eman. Dili mahitabong mawa ko ni mo. Panungan ko ikaw bisan sa bakbakas kamatayon. Ugoy sa bisan kinsa nga makabuwag pa nato. Bisan pa si Mami Emeline. Gretel. Ay, makalagot. Hangtod ning mga oras sa wa pa mo tawag magbalik si Ralph. O dili kapon makontak ang cellphone ni Gretel. Si Ralph na kini. Lain kining number. Hello? Mommy Emeline. Gretel? Ikaw ba kini? Yes, Mom. Ako kini. Umi ako sa klinik sa campus. Unsa? Unsa na ka sa klinik sa campus? Kay ngano? Unsa na hitabo ka nimo? Ganina ra kong nagsigig tawag sa imong phone, but dili ko kini makontak. Gida ako sa akong best friend diri sa klinik, Mom. Kinawadan ko panimuot ganina while nagpaingon ko sa akong class. Ha? Kay ngano? Unsa man imong gipamati, ha? Unsa man, Gretel? Mo ba, Madam Emeline? Mo na nakaapa na ng imong giingon nga mga sakop ug mga tao ni Ralph. Nga imong gisaligan pag-monitor kang Gretel. Kinuwad ang panimuot o gidasya si ang best friend dito sa clinic sa campus. I'm sorry, Madam. Unya, ang bahin niya itong Eman. Na-monitor ba ninyo siya? Ambot lang, Madam, kun nagsulti ba ka sa tinuod ang ako mga sakop o nalipat na magid ka sila sa pagsunod niya itong Eman. Kay namatikdan ba ka sila ni ini? Kay sumaa silang pakisusi nga gimo. Di kayo kuno dito sa kantin, nag-CR ka tong Eman. O dito namin diretso sa library. Ang kuna na lang, Ralph, nga mga danghagyod siya, di ba? O tungod di ini, dili na ko angay mo rilay ni mo. Madam. Unsa ka to, Eman? Napostpone ang inyong graduation? O, pamaning. Dili ba mingon ko ni mo last time? Mama siguro to? Tentative pa ang schedule sa mong graduation? Nga, sa ato pa. Di pa ko angay nga mo anha diha sa syudad? Maingon ana agad pa. Okay lang. Wa man tay mahimo, kay dili man ta makabuot ana. Ang ato nga, magpaabot rin yun ta kung kanus agyod ma-finalize ang schedule sa inyong graduation.
Maayo kay nakatawag si Ima di mo gahapon ning. Oh, Insyong. Sabot kong naniguro siyang tawag na ako kay nagkamatikod man to. Ngalayan na nga akong tunada sa among panagsulti ang tumiaging adlaw. Ay, gipospon di ay gani ang ilang graduation. Ay, mao pa. Si Day Gretel, unsa naman to siya? Graduating na pod? Kana, good ko mahibaw ning. Pero, ay mao raman silang idara, dili ba? Ay ligas na tingali na sila ning. Di ba? Kumusta naman da ito o ang imong agawon, Insyong? Si Day Gretel? Dili. Si Senyora Emeline. Oh. Naghulga lagi ito ning. Nga may buhaton gud siya kung mabalik siya dinis ato. Mao ba? Unsa may iyang buhaton? O unsa man day iyang sulti? Ay basta, naghulga lang. Ang butang ning kung unsa iyang buhaton. Tungod man ko sa iyang talagot. Bahin atong nanawag siya ba? O nagpakisayod bahin ni Senyorita Gretel. Atol-atong, wa dayon kini mauli silang mansion dito sa syudad. Dili ka nga kami nasab nga mga sao. Ang iyang pahimungtan, Insyong. Ay na, wa gud ko mahibaw, ana ning. Pero, wa ta makasiguro. Kaysa amo bayang panagsulti. Ay may ingon baya siya nga. Ay paaputa lang ko ninyo diya sa akong pagbalik. Kay makita yun ninyong unsay akong buhaton. Oh, mao ba? Pero, basin din narato sa iyang kalagot atong higayunan eh. Wa man pod manawag. Outing? Outing na sab, Gretel? Ang nakansala na mo nga schedule, Mommy Emily, last summer. Part na sa among gikandak nga research. Nakasulti ko ni mo, anak, Mom. Tingali galimot ka lang. Mao ba? Hatagi ko formal letter kalabot ni anak gikan sa university o sa inyo naman lang department. Magka-provide ka pa? Yes, Mom. Maka-provide ko. Kay protocol sa university nga doon nagi parents or guardians consent kung may anak nga activity. Okay. Di ko kumusupak basta kabahin na sa imong pagtuon. Ayaw lang ko bakake. Mommy. Kinahanglan na kita nga mag-amping, Eman. Ang na sa kata mag-iningon ini, Gretel. Eman. Ngano? Na-discourage na ka? Dili may tabo ma-discourage ko. Ang ako nga makapangindahay lang ko. Nga pagkanindot unta kung may kagawasan lang kong tata. Napanglantawan akong umaabot, Eman. Nagtuo kong muabot rin kihapon ang higayon nga hisabta ni Mommy Emily ng ato relasyon. Gretel? Nagtuo kong dili na imposible. Kay mao ka ni kadunay kong giampo sa Ginoo. Nagtuosab ko nga way imposible sa pagampo. Napanon sa ka ang may tabuk kung magkailhanay si Papa Maning ug ang imong inahan nga si Senyora Emeline. Ha? Unsa ko na imong gipanulti? Wa ko makasabot. Unsa kay mahitabo kung magkailhanay si Noy Maning ug si Mommy? Kaya nga naman day. Wa ba gud sila magkailhanay? May lain ka bang buti pasabot sa mong gisulti, Eman? Aduna ba? Okay, mga ka-DJ, mga kalasunod, din ako sa takotom, no? Og sunda ang uban pang sumpay ning sungilanon sa gugma nga naguluhan.
Ayaw akong tudloy nga dili ka na higugmaon. Salamat kayo no, mga ka-DJ, mga ka-listeners, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.